Mayong adlaw mga binati ug minahal kong matalumnon. Welcome to my channel, welcome to Ikot TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matag. Okay guys, atong topic ron is all about panaghiusa o usa ka tumong. Unsa may kuan aning panaghiusa o murag dunay murag kita bang kuan at kitang tagamatalom aduna tay tumong o aduna tay mura o damgo sa atong lungsod. Ngano man mas nindot jud og maghahiusa ta nga aduna tay target kung unsay atong mahimo or mahatag sa lungsod. Kay sa akong pagkuan guys, wala tay kuan. Wala tay mura og target or tumong, wala tay panaghiusa dire sa lungsod sa Matalom. Kay nga naman, base sa akong pagduki-duki or pag-obserbasyon ho guys, ang taga Matalom walay mura og teamwork, walay kanang example atong kanon ha, kanang kuan kita ba kanang kintahay o kuan pa gani guys sa election gani doon na tay murag pag panagbuwag ba, pero inig humag eleksyon mas nindot ang tag maghiusan ta manag kanabang nanatay murag aim kung unsay atong mahitabo sa atong lungsod. Example kanang kung natay mga project nga na ba, dapat aduna jud tay murag tumong, aduna tay target kung unsay atong himuon. Kung bisag kuan guys mapobre man ka or madato, aduna tay murag obligasyon or murag say pangalan ng dunatay hinungdan, murag natay murag apilta sa as a whole sa taga Matalom. Ang importante guys, magtinabangay kita kanunay panerbisyo sa katawhan o kuan na dito tay mas kanang magtinabangay ba kay kung huwa tay pagtinabangay guys, wa tay mahimo o di ta ka create o kuan man gani kanang di ta ka create o maayong desisyon kung walay pagtinabangay. Wala tay makabot nga kalambuan dire sa lungsod sa Matalom. Ako manghinaot nga magkahiusa jud kanunay alang sa kalambuan o kaayuhan sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Okay? Sa mga negosyante di ay nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome ang tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom jud nanginahanglan jud og mga investor nga ganahan magnegosyo diri sa mong lungsod. Ako manghinaot nga mosanong tong mga negosyante nga ma-put up. So ay lang ang lungsod sa Matalom guys. Kung diin dire mo maghimo og negosyo. O nga mo po'y mga daghang buwad, mga isda, pwede po mong mubagsak diri sa Matalom. Kay mauman nahitabo diri guys, ang mga tindera ngadto mo palit sa ubang lugar, pero medyo mas taas og presyo. Kung diin mas nindot jud og daghang mga produkto nga moabot diri sa tong lungsod. Ako manghinaot nga magkahiusa sa kanunay alang sa kayuhan ug kalambuan sa lungsod sa Matalom. Once again, Iko PP live diri sa Municipality of Matalom. Di kalidad nga serbisyo ang mahatag ko kaninyo Matalomnon.